sa pagkamatay diha sa akong kaugalingon. Ang pagpakawala sa akong kaugalingon diha kaniya aron kita makakaplag o bag-ong kinabuhi. Atong awiton Dios no pagtutulog. Pasiulan pag-ampo. Mag-ampo kita na natagal ang kita kaiso sa pagsunod ni Kristo. May umaumahan ang imong anak sa Kristo, nag-antos aral na namo, o nagbilin ng mga paliginan aron kami musunod sa iyang mga dakang. Ipasan niya ang among mga kasalanan, nagpalansang sa kahoy sa krus, aron pinaagi sa iyang mga samad, matagan kami o kaupayan o kaluwasan sa among mga kasalanan, aron makapuyod kami sa kinabuhi na matao. Dasika kami pinaagi sa iyang buwa, agaka kami pinaagi sa iyang paliginan, tabang kami paglakaw sa dalan sa krus. Tungod kay buot kami musunod kaniya, subay sa sikpit na dalan paingon sa kinabuhi. Kini ang ipangayo, pinaagi sa inalan nga buhing hari uban kanimo o sa Espiritu Santo, Diyos sa kamaturan. Amen. Diyos na
Tapusang panhapon, nagasimba o nagadayi kami kanimo o Kristo. Ito si Santos Petros Pagbasa, unya, gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon. Dawata kini ug bahina ninyo, kay sultihan ko kamo, nasukad karon, dili na ako miinom ining vino, hangtod moabot ang hinarian sa Dios. Unya, ikuha niya ang pan, ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, ipikas-pikas niya ug gihatag kanila nga nag-ingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agit paghandom kanako. Human sa kanihapon, ikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, timaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Pangalandong, magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong gasa sa Eucharistia. Wala siya gihikaw kanatong tanan. Pinaagi sa iyang kamatayon na sa krus. Gitapos niya ang iyang kinabuhi ug gihatag niya ang iyang kaugalingon kanatong imong pagkaon. Diha sa Eucharistia, gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag og kainit ug kahayan. Nagaampo siya nga walay hulong alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato masabtan ang kahulugan sa Emmanuel, Dios uban kanato. Muadto kita kang Jesus ug mupuyo diha kaniya. Pag-ampo, Ginoong Jesucristo nga nagapuyo uban kanamo, nangabuyo kami niining sakramento sa imong lawas ug tubo. Ginoa nga pinaagi sa pag-ambis namo sa imong kinabuhi, nga gimantala ining pan ug vino, makahalad unta kami ngadto sa among amahan sa langit ug usa ka gugma tiunan. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuonan ug kinabuhi puno sa pag-alagad, sakripisyo ug duha alang sa kabulakan. Ang ikaduhang istasyon, ang pag-antos dito sa tanaman. Nagasimba o gaday kami kanimo o Kristo. Nilakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Sa naiabot na siya dito, mingon siya kanila. Pag-ampo kamo aron dili kamo madaong sa padulay. Unya mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay o bato. O biluhod siya nga nag-ampo. Amahan, mingon siya, kung buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot kundili ang imo may matuman. May mga anghel nga mitungha gikan sa langit ug mibig-on kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa nga mainiton gayud.
Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Pamalandong, sa atong kinabuhi, usahay moabot ang panahon sa mga pagsulay o mga kasakit nga mao'y makapatulo sa atong mga luha o makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, liguna kami kun mahimo kuha kining kupa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among kabubuton, kun dili ang imo may matuman. Tuduy kami pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisang nga iyang giantos ni atong mga taknaa. Sama kang Jesus, ang Dios ng magtutudlo, kinahanglan moagi kita sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pag-ampo, Ginoong Diyos, among mahigugmaong amahan, sa panahon na musangpit kami kanino, diha sa imong among mga kalisod, kaguol mga kasakit, hinunumi ko Diyos sa usap sa imong anak sa pagtawag kanino, diha sa iyang kasakit o kamatayon. Ayaw itugot ng magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Apan liguna kami diya sa pagtuo, nga ikaw makita namo diya sa among mga kasakit. Ingon man diya sa among mga kalipay. Kung ikaw na kung maganamo, pinaanan kaniya, kinsa napakita ka namo sa imong gugma. Si Kristo ang among Ginoo. Amen. Sa pagkakita, pagbasa, sa pagkakita ni Pilato na wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kahugot, mikuha siya og tubig, nang hudaw sa tubangan sa mga tao, ug niingon, wala ako'y labot sa kamatayon ng tawhana, inyo kini gusto. Unya ang tanang mga tao na nubag kaniya. Kami ug ang among mga anak, mo'y datugi sa silot sa pagpatay kaniya. Kunya, gibuhian ni Pilato si Barabas o si Jesus. Ipalagtos niya o itutyan aron ilansan sa krus. Pamalandong, si Jesus midawat siya kastigil sama sa usa ka maaghok nga nating karniro nga gidalangat to sa iyawan. Gipili nila nga buhian si Barabas uli kaniya. Giunsa man kita pag-igugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma, pinaagi sa pangalan sa iyang kaugalingon alam kanato. Kung buot ka mahigugma sama ka ni Jesus, ihalad ang imong kaugalingon isip sakripisyo alam sa imong isip katao. Pag-ampo, Ginoong Diyos, mahigugma o mahal. Ang gugma sa imong anak nakanghat kaniya sa pagdawat sa mga sakitan diha sa krus. Aron kami makaambit sa himaya sa bagong kinabuhi. Buntuga ang akong kahakot, ug himua kaming magyatagon. Tabangi kami sa pagsagop sa kalibutan na imong gihatag kanamo, aron among mabalhin ang kanitnit sa mga kasakitan, ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini nga among ipangayo, pinagi ni Kristo sa among Ginoo. Amen. Ama nako manakasalamit, pagdaygon ang imong tumabot ka na mo ang iyong harian. Matuman ang iyong pagbuod ni salita na iyong salamat.
simbahan ng bunga sa tiyan mga sa Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Kaluy kami Ginoo. Jesus malo. Nagasimba ko na kami kanina. Kanya ikuha ni Pilato si Jesus o iyan ang palangkos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon o ipahaog nila kini sa ulo ni Jesus. Isuluban na sa nila og sakot na dagtong pula kung nanood sila kanya uminom. Mabuhi ang hari sa mga Hudyo ug siya pa panawa sa katawo ka sa katawo nga Diyokman diha sa usa ka makaulaw nga kamatayon diha sa cross. Musulod kita kaniya kay si Kristo mao ang atong hari ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kadaugan sa gugma batok sa dautan. Ang mapailugon pagdawat ni Jesus sa mga paghampak o pagturong-turong kaniya sa mga tunog. Usa kamiti sa pagpaulos. Sundon ta si Jesus diya sa iyang pagkamapausanon aron sa atong pagkamapangitason o pagkamapasigaduhon. Idugo nato ang atong ulo diya sa pagginusol sa atong mga kasalanan. Si Kristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo na nagtuturo kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo magpuyo dinhi kanato. Pag-ampo pagkagahong nga Diyos, ang imong anak na si Kristo, nakadawat sa himaya, sinabi sa paghatag sa iyang kaugalingon, ug diya sa pagkahimo niya imong sulugon, alang sa katawhan. Ang iyang gahong mao ang gahong sa gugma, dihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi, alang panahon. Kini matinong-anon niya kinawa, bisan pa ang tayo niya sa tuway. Apan bayaw mo siya imong binubuhat sa paraya. Istubot makamit kami sa iyang pagkasari, diya sa among pagsunod sa iyang kalabanong gugma, isip bagong kasawhan at pagtutuko sa bagong kalubusan. Hindi among ipangayo, pinagit ka niya na among hari o binubo, hangtod sa pangaturan ng amin. Amahan na mo anak ka sa langit, pagday ko ng inyong mabot ka na mo imong ginharian, matuman imong pagbuking sa yuta na imong sa langit. Matinaya ka Maria, bumagalikas, ang Ginoo na kami. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga Jesus. Tinaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo.
Jesus Maloy, kakanamo, pasayloon mo kami, ang salangit. Ang ikalimang stasyon, si Jesus nagpasan sa iyang krus. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Ito sa isang Krus, initubos ang kalibutan. Pagbasa. Tungod ni ini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalavera. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota, pamalandong. Sa tumang pagpailog gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipasan niya kini ug nisugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakat-on kita kung saon pagpasan sa atong tagsa-tagsa sa krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kagalingon dinha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang itudlo kanato iya sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita niini mga pulunga. Kung may buot nga musunod kanako, dumilit siya sa iyang kaugalit. Magpasa krus sa tanang adlaw kanako. Pag-ampo. O Diyos among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, diha kanamo ang matuod nga palasanon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuot sibo sa inyong mga paniingnan. Tabangi nga sama kaniya makapuyo kami alang sa uban sa walay pag-abot o ganti. Itugot nga maangko namo ang iyang kinabuhi hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Amoong Dios hangtod sa kanturan. Amen. Amahan namo na kasalangit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pasaylo kami sa mga sala. Ngayon na napasaylo kami sa kasalanan namin. Hindi kami ikutyan sa matulay, inunukasan kami sa darutan. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iangkin mo kami makasasala, lalo sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios sa Espiritu Santo. May kasasimulan ka sa gihapon sa mga tuligan na mga katapusan. Amen. Ginoo kaluy kami. Ikaunom nga estasyon, si Jesus na isukamod sa kabugat sa krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santo sa kalibutan. Milakaw si Jesus subay sa batuon nga dalan ug iyang gipasan ang krus. Samtang naglakaw siya, mianam kini pagkabugat. Wala na niya kini madaog hangtod nga nadugmo siya. Kapag mibangon si Jesus, igipasan niya ang iyang mabukat na krus kung padayon sa unahan. Pamalandong, naisukamod si Jesus tungod sa kabugat sa krus. Sa matagigayon na magpakasala kita, nagdugang kini sa kabugat sa krus, igipasan sa atong Ginoo. Usa kini ka makauulang nga pananaw. Ang Dios nga walay sala, may milukat sa atong mga sala diha sa krus. Makatarunganon ba kini? Dili ba kita man unta ang angay ilansang sa krus aron pagbayad sa atong mga kasalanan? Pagangko. Dios nga naisumamos tungod sa kabugat sa among mga sala. Huwag ka nga dinhi ka namo ang kinaiya sa walay pagkabana sa tinuod nga bahandi.
Pagpasa dinhi kanamo ang pagtinguha lamang sa among kalipay. Dili unta kami mapakabutang sa mga hilig na among nakita, ug andam unta kami nga mabangon sa mga nisukamot sa kasalanan. Kaluoy kami Ginoo. Amahan namo ang naakas sa mga langit, pagdaig ko ng imong ngalan, maabot namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyad sa panulay. Inunuha luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa tuig na walay katapusan. Amen. kaluoy kami Ginoo. Kaluoy kami. Ay kapitong estasyon, si Simon Serenio may pasan sa cross ni Jesus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Tungod sa iyong santo sa krus, Samtang gidala nila si Jesus, ikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Serene, nga nagpadulong sa syudad gikan sa banika. Gidakop nila siya ug gipapasan sa krus ug gipasunod kang Jesus. Pamalandong. Ang tanan nagdumili pagpasan sa krus ni Jesus. Tungod niini, gipugas si Simon Serenio pagpasan sa krus sama ni Simon Serenio. Pasanon ta ang krus magsantos kanato kay kini kinabuhi. Diha sa krus ana ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo, Diyos Ama, tabangi kami sa pagsunod sa panagignan, mapailubong pag-anto sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo, dagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagkasan sa iyang krus. Diha sa paglupay sa namo sa sakit o kagugol sa among bisika tao. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Nagalangan mo sa pagkatlaw, yata ka na po paglawa. Sa iluwa kami sa mga masala. Ngayon ang kasaylo kami sa masala. Alam mo, hindi po kami itugyan sa buhay. Nanuwala sa kami sa lahat. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, anak ka sa Diyos, siyang po kami masala. Karoon sa oras sa may gimatay. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ngayon sundan ka ng sinabong sa bigyan mo ay katapusan. Amen. O Diyos, kaluoy kami. Kaloy kami. Jesus Paroy, ang anak mo, kasayo kami. Ayak. Ay, lubot.
Ang ikawalo na istasyon. Ikatagpo ni Jesus ng mga babae sa Kristo. Nagasimba o nagaday kami kanino at pag-asa. Sa dakong kanyon sa mga tao nga misunod kang Jesus o pipirakan nila nga mga babae nga maghilak o nagminatay tungod kaniya. Unya, miningit si Jesus o miingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundi hilaki ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Pamalango. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang mga nibabag sa iyang mga binibagay, ang mga Hudayo, ang mga magsitudlog sa karaan, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan sa takna gayon, kanos daghan nalupak sa iyang makaluluya ng mga ihay sa kabundok sa makatuhan nga nagilo o mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang pakigugma na nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos na inahan, ug ang mga balaang babae sa Ebanghelyo. Nagto sa mga balaang babae, diha sa dalan sa Kalbaryo, niingon si Jesus. Ayaw, kanako, hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Dinhi atong tan-awon ang kamangkiluloy-on ni Jesus nga bisan nag-anto sa labing pait nga mga kasakit, may panahon pa siya paghuna-huna o paghatag o paglaong sa mga masunod. Pag-anto, Ginoong Diyos, pagkagahong anak, Ginoong anak ang kanino. Ulahan ka sa babae nga tanan, o ulahan ang bunga sa tiyak mo. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, siyang po kami makasasama. Kalong sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan ko sa Anak ko sa Espiritu Santo. Naingon sa sinubda. Kayang lapisan Yeah. Pasayloon mo kami ang salahilong mo dili na mausap kami. Ikasiyam nga istasyon. Si Jesus gilangkatan sa iyang sapot ug gilansang sa krus. Nagasimba ug nagdayeg kami kanimo o Kristo. Katagal Santos sa Cruz, itubos mo ang kalibutan. Pagbasa. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Ikuha niya ang iyang sapot ug gibahin sa upat o sa kabahin sa matag sundalo. Gikuha usab niya ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kini gisiun. Magripa hinon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Pamalandong, giunsa kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot, mao'y tataw nga timaan sa iyahang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga mahisama ni Jesus sa paghigugma, ihalad ang imong kaugalingon, ingog sakripisyo, alang sa imong isig kataw. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon,
ngadto sa uban. Kinahanglan nga mahisama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi ug malaumon kitang musunod niini aron mahisama sa atong hunahuna, kabubuton ug kasing-kasing ni Hesus. Mag-ambot kita nga si Hesukristo magpuyo dinhi kanato. Pag-ambot. Maluluyong Amahan, gigugma mo ang mga taong manghihatagon, kinsa mohatag sa iyang kaugalingon, sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon, diha sa larawan sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabot sa kasing-kasing, aron makakat-on usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon, diha sa imong mga kamot, o pagahin sa bisan unsa nga niya kanamo ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan. Imuha kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo uban ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Adlaw, iyatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa kasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, malo sa kami sa kadautan. Himaya samahan, magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Himaya samahan sa Anak, sa Dios ug sa Espiritu Santo. Sa sinugan karon sa gihapon sa pagpilian ug katapusan. Kaluy kami Ginoo. Salamat ya. Ano rin? Salamat ya. Maraming salamat. Jesus maloy tananamu masayon mo kami ang salangit ng tanamu dili na mausap kami. Ang ikanapulo nga istasyon, si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Ito sa imong santos nga krus, sa imong gituwa sa kalibutan. Pagbasa. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan, ibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Ani kita ani adinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato kay gisilutan man kita sa sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Hesus, hinumdumiin taon ako kun maghari ka na. Miingon si Hesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Pamalandong. Ginoong Hesukristo diha sa krus, nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga naghigugma kanamo kaysa among paghigugma kanimo, kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos kita o magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita og usa ka higala nga modala kanato ngadto sa kaluwasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa, kinsa kanunay uban kanato, si Hesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan.
sama sa mahinusulong kawatan nang mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pagampo. Ginoong Kristo, gikawas mo ang mahinusulong kawatan gikan sa paganto sa krus o gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa among kamatayon, o Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya, mamatay unta kami diha sa imong gugma, mamatay unta kami diha sa imong kabubuton, ug manghinaot kami nga imo kaming dadon agi sa pultahan sa langit, aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian, ikaw nga nagpuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ama namo nga nakasalangit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Sa mga sala, may na makasaylo kami sa kasala kanamo, o dili mo kami itubihan sa panulay, nunuan o sa kamis kadawatan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulan ka sa mangbay nga tanan o bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yampo ko kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Kaluyi kami Ginoo. Ang ikanapulog usa ka estasyon. Si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba ug nagdaay kami kanimo o Kristo. Pagbasa, duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas. Ug sa Maria Magdalena sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang imahal nga nagbarog didto mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ani ang imong anak." Kunya mingon siya sa tinun-an, "Ani ang imong inahan." Sukad niadto ipatipon si Maria magpuyo sa tinun-an. Pamalandong sa dihang naghiutas na si Jesus didto sa krus, ihatag niya kanato si Maria. Ingon nga atong inahan, kining langit ng inahan, may dakong pagtagad sa matag kalag. Ipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan, ug mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan, ang labing pinili nga binuhat. Walay buling sa sala ug ulay. Si Maria mo'y atong espirituhanong inahan, nagatabang siya kanato, labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himuang nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus, pagpakita nga ikaw ang among inahan, ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay, pagpakita nga kami imong mga anak. Pagampo, Diyos ang Ama, nagpuntas si Jesus dito iyang inahan, miunong kaniya ug miambit sa iyang mga pagantos. Hinaot nga kaming mga sinagop nga anak ni Maria, may isa o pa ni Kristo, diya sa iyang pagantos ug kamatayon, ug makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bagong kinabuhi. Siya nga nagtuyo nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo,
Ang sa Diyos sa langturan. Amahan namo anak ka sa langit, pagdayeg ni mong ngalan. Mabot ka na mong imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kaloy kami Ginoo. Napulog duha nga istasyon ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba o nagadaay kami kanimo o Kristo. Sunod sa imong santos pagbasa. Kumani ini si Jesus nasayod na ang tanan matuman na o karon pagtuman sa kasulatan ningon. Giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlod sila gispungha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa iyang suko. Ug gilisa nila kini ngadto sa iyang baba. Humana katilaw si Jesus sa suka, mingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Dinhi mangluhod ang tanan. Pamalandong, magampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa daan niya kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. O kung iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan nga kanako mismo. Gikan sa krus nga makakaplag o kaluwasan, idala ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kanan. Karon tuwa na siya sa langit, nagpakita sa iyang mga sama ngadto sa iyang langitnong amahan. O ang matag kalag na maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, mo iyang himaya sa kadaugan. Buot siya nga mahimo ug usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang krus. Ang tunhayng ginharian nga iyang ipakita sa amahan, ingon nga ang iyang ganti o himaya. Pag-ampo, Ginoong Hesukristo, diha sa krus, nagpakamatay ka, o giula mo ang imong dugo, aron kami mabuhi o tapos na mahigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka sa pan o vino, isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon, nga among kalanon o ilimnon, o gitudluan mo kami sa paghigugma, o pag-alagad sama sa imong gibuhat. Makiguban ka namo, o tabangi kami, pagsaksi kanimo, aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Kaluy kami Ginoo. Ikanapulog-pulog na istasyon ang paglubong ni Jesus. Nagasimba o nagadaig kami kanino o Kristo. Sa pagkasawong sumna, niabot ang sa kabrato ng pagwaan ni Maria. Nagingan lang Jose o sa katinunan ni Jesus. Niyato siya ang pilato o ipangayog niya ang lawas ni Jesus. O sa gikuha ini ni Jose o ipupos niya sa kabatong habon na limo. O ipahimutang niya sa diyang pagaling luknanan na batukan lamang niya ng tulungan niya sa kabato. Kunya giligid niya sa kadakong bato aron pagsila sa tulungan sa luknanan o milakaw siya. Si Maria Magdalena o ang laing Maria naglingkod dito na nagtanaw ang sa luknanan. Pamalando. Tanawa ang bukma sa Ginoo, ang iyang bukma alang kanato. Kinahanglang magbugma kita sa atong langitong amahan, sama sa paghigugma ng pagkita ni Kristo. Pangayan kitang magbugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isig katao, bisan hangtod gayud sa paghalat sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay usa ka batang sa gugma na naglangkop sa pagtulog diya sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang hingpit na pagkahiusap ng Kristo Jesus. Pag-ako, pagkakataon ay nagubang Diyos, ang imong bugtong anak nagto sa mga natay o nabanhaw sa hinaw. Sa imong kaayo, manawa kaming imong mga katawhan na tinubong, uban ni Kristo diha sa dunya. Kristo diha sa dunya. Aron kaniusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo hangtod sa kanasuran. Amen. Pamahinamo na naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ligarian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta mayroon sa langit. Pag-ibayan ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manahan kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae ng tanan, o bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Maria, yan sa Diyos, ang pangingkaming kala, sa amoy kamatayan. Himaya sa mahal at sa anak at sa Espiritu Santo. Maingon sa sinulan karon sa gihapon sa mga katuigan mo kay katapusan. Amen. Ginoo kaloy ikan. Ginoo kaloy ikan.
ang ikadapulog upat nga sesyon. Ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Santos na Cruz, tapos mo kalimutan. Tapos sa adlaw nga ipapahulay, sa pagkabanagmanag na, sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtanaw sa lubnganan. Unya, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Diligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panaghuway ug kaputi kaayo ang iyang bisti. Nangurong ang gwardya tungod sa ilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang mga anghel miingon sa mga babae, ayaw ka mo kahadlok, nasayod ako nga nangita ka mo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw na siya, sumala gayud sa iyang gingon. Umari ka mo ug tan-awa gayud sa inyong gingon. Umari ka mo ug tan-awa ang dapit nga gilupngan ug unya adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinunan nga nabanhaw siya. Ug karon naguna siya ninyo sa Galilea. Hilabi ikay balag ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinunan. Mamalandong kita kang Jesus nga nabanhaw nga Kristo. Ania atong kinabuhi sama kang Jesus ang Diyos nung magtutudlo. Naglakaw kita latas sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay aron mudangat sa himaya. Dili baya di ay ikinahanglan man si Jesus muantos o pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya. Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo, diin dito namatay si Jesus. Apan may bangon siya ug nigula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pagampo, Diyos sa kinabuhi o gugma, palipay kami kanimo karon tungod kay si Jesus nabanhaw ug nagsugod siya sa pagpabanhaw kanamo diha sa pagpubunyag. Layuna dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay o gugma samtang nagkalagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamong gawas nun sa pagdalag, paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga naa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusan kalipay. Iniyamong ipangayo sa ngalan ni Jesus ang among nabanhong Kristo Ginoo. Kinsa nagpuyo uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naga sa langit, magdaygon ang imong ngalan. Mobot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maingon sa langit. At mo sa pagkakaroon ng tinawag ng magdaw. Sa iyo kami sa mga masarap. Ngayon, as po kami sa masarap. Hindi pagkakitugyan sa pagkakaroon. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. O bulahan na usab ang mga bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Kaluy kami Ginoo. Ha?
Lahos ka dito? Ah. Di ka malahos? Lahos, oy. Ano ka malahos? Kami na nahuman. Sacrifice man na. Taon. Laylay na yung taon kaya kung paamay tagbayon. Oh, laylay, maayo na ron. Walay, imposible. Chat ragod ko, i-text ragod ko dahil inikuan niyo mo ba? Pagbayad sa pagtubo, pinagdan sa among kalwasan, ang pagpapasakit, kabantos, kamatanan ng pagkakataon ni Yesu Cristo yung mga natiwala. Ay, tama din. Ari mo din. Dere. Yes, ang mga sa mga subay sa lahat sa Diyos, tapi ini mau katiwala sa pagpapos sa pagpapos o sa kalunan. Ikulang kami sa kagulay sa natin. Kaya hindi ka nagkakalit mo. Pirahin Kristo ang Pinoon. Amen. Ang Pinoon managan niyo. Managan kayo ng Diyos na makakagawa sa kanyang ang Espiritu Santo. Amen. Ang gabi,